sa bibi. Wala, uy, ka-cute po dani. Pero, ay, ginawa ko nahulog. Cute kayo siya. Pero baby pa man ni siya, oy. Asa man ka na ko ibutang. Kitaan man ni sa gawas. Asa imong name? Ka-cute ba ni mo? Oy, pero baby pa man ka. Kinahanglan kaya uli sa imong mama. I set you free. Butang ta ka sa gawas na lang. Naoy. Wala, oy, saan man ni, oy. Kaluoy ba ni mo, oy? Kaluoy ba dani? Asa man ni mo mama, papa? Kaluoy ba ni mo, oy? Ha? Asa man ni mo mama, papa? Asa taman ka ibutang? Ha? Asa taman ka ibutang? Kaluoy ba ni mo? I have my baby, tweet, tweet, I have my baby. Natulog sa kong palad. Ginoo ko, pag-cute kaayo, baby pa siya. Luwi kaayo, asa nga na ko ibutang, ay. No, cute ra ba jud kay siya? Cute ra ba jud kay siya? Cute ra ba jud kay siya? Tweet, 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 tweet. Cute kaayo, ay. Baka natulog yun siya, oh. Giganahan siya sa umpala, natulog yun siya. Kinahanglan siya sa pagkuhan sa iyang mama o papa. Aman imong mama o papa. Tweet, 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 tweet. Nakatulog yun siya, oh. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high. Twinkle, twinkle, little star. Kaluoy ba, oy? Asa man ako ibutang siya, oy? Nadili siya maunsa. Cute kaayo, natulog sa akong palad. Maluoy ko kung asa na ako siya ibutang basin maunsa siya. Natulog siya. Cute kay siya. Sa kanya ko siya ibutang, dili siya maunsa ba? Na, oy.